Kaibaw naman siguro ka nga. Ani-aray ko dire. Ha? Ano ka? Sa'yo nakabalo. Anong kaluyang ka? Gibito ka? Sige po kag bugal-bugal. Kabalong broken hearted taro. Ha? Broken hearted ka? Sa'yo labot ako. Aw, ikaw good. Basta kay nakoy giandam nga ipalalit og usa ka case dire. Oh, nada is ka case diyan. Ah, sige. Iwasan daw ligo kay para wato na ta. Ligo na ta. Ligo di ka? Ah. Abti ka basta beris gutan. Nya, kita rando mag-inom ani. Sino eh? As Pablo dito. Sakto ngayon may master dito ng tampag. Oo mo turon niya ta. Was ko ba? Dama nang sa kisa. Gilis ako. Ah, sige. Pablo. Oh, unsa man? Hasi magignaong lagi. Say hasi. Nasmayok dito. Oh, anong ding nasmayok dito? Igmaoy mayok dito. Magulanan kay gnaw. Unsa may labot na kung magmaoy siya nga. Manglaba man gud dire. Ah, manglaba po kag ting-ulan oy. Nyara na gud kay manglibre siya kus ka kiss. Oh, kus ka kiss? Ay di na. Ayaw nang balita ada, bilib ko no kay. Bye tagay. Kala pa istorya ng Pablo. Tara. Abi na ba? Tagay. Ikaw Pablo. Ikaw Antonio. Ibaw naman mo no nga ni-aray ko dire. Kay ni-share ko ninyo about anak ako. Anak mo gani. Ang babay. Iwasan ko istorya kay wala ko mahuman. Anak mo gani. Ako kanang bayana in la. Wala ko ganito katiwa. So pagkaibalo ninyo og kuan. Ako gani harang sigpalit. Kamo kani nakapulutong og gyapon ko kaon. Nya mo sulti lang ko sa tinuod niya. Tiwala huta yung pulutan niya. Ako kanang bayana in love kay kuana pre. Nya Wait, pre. Imna sa nang tagay, pre. ikaw ba? Ikaw, pre. Biyag ka ko, Antonio. Sige ka bahar nga. Patiwasa sa mong istorya ko. Padayon, pre, padayon. Sige, pre. Pagayunan. Ako. Sige, ikaw, pre. Wala siya. Ikaw, pre. Sige, bugal ko, pre. Ha? Padayon, padayon. Joke lang. Sige, pre. Okay na, pre. Share na imo. Alam. Abi kay kamaoy ka dito padayon. Ako. Na. In love kay ko naman. Saan mo kay Palon yun ang bulak yung daw sa tuloy? Mo nang siyog yung ako. Oh, sige, pre, balik ko ito. Sige, ikaw na po. Paminaw ta, pre. Ako nang paminaw ng imong kaagi. Google. Pre, padayon, pre. Ako. Ikaw lagi, ikaw. In love kay ko naman. Ayun. Oh, kabalo pre nga nang i-block Facebook. What's up? Oh, yan. Ako pre, bukal ko pre at sup-supong mata na. Unsay sup-supo ng mata, pre? Sa pagtuo ng mata nako. Susok? Oh, di, pre. Atong isgutan, pre. Nganong gamaoy ka, i-share na. I-share na, sige rin po kag ako. Sa pahibaw na mo nga, sa mong imauyan diya nga. Sige rin kag ako. Oh, di. So, ako, mo lang sigo gusto ko tayo ako. Kay sige mo gabahar ko. Upat nga ka botelya tong nahurot pre. Huwag yapon ko kapagawas sa akong gibate karon. Nakubog na lang ko. Padayon na, go. Kini pre. Imnon sa ko niya. Ano mo nila? Sige, pre. Ako pre. Na. Apat ikaw pre. Ikaw Pablo. Patiwas ako istorya ko ninyo pre. Sige ka na imo ako gani ram bulag gud na umrot tatagay na to sige kag ako wala ko kasugod sa istorya. Sa wa pa ko kato sa istorya. Ayaw sa pre likod pre. Sige, padayon, pre. Oh. Nya, ay wala ka sa kay kwarta de pre basig. Namoy ikaamot de pre. Kay nakapalit ako og 5 ka botelya. Sige. Nya unsa ano pre? Pre ay sumo panglakaw pre. Pre bastusan de. Pre, ay sumo gay. Ini nang Dili na pa mo kay madagi Gino na. pag ako des Pre. pre. Langon man Wala naman kayo pang palit. Pre. Wala nang pre. Pre! Pre! Wa pa ko kagawas akong pamati, pre! Pre!
Shoutout ko sa akong classmate niya sa una nga si Ariel Kabasag. Shoutout ni Mudol.